Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agua Achilles. Ay! Kamu kini? Oday! Kaya- Kanilasan ni! Saon ang among kinabuhi nagkonektar man sa mong amo. Wow. Maong sorry na lang ha. Hindi may makabaliban. Trabaho lang ni. Mao na. Matod pa, walang personalan. Ano lang? Kwarta ba, kwarta? Kanang patay. Aman. Ha? Patay? Ano? Dili na tinuod nga minatay. Believe ba kita ko sa power ni Madam Doria? Oy, sa among amo. Di mo'y nailad sila ganina kung imong tanawon si Ma'am Hilda. Murag yung minatay. Pero, nasa usa ka kahoy. Lipat-lipat style. Kung sa may inyo buhaton ako. Wala. Wala lang. Ewa may buhaton ni mo kay mo may gusto ni Madam Doria. Nga wa kay tatsa nga among isod sa hawla nga dildo. Hawla. Sino niya po? Bildo. Hawla ka karon. Hawla bitaw. Sabi day. Aquarium nga higanti kadako. Aquarium nga higanti. Oh. Nga to may mutang sa ibabaw sa usa ka pangpang nag-umbaw sa dagat. Ug unya, may tubo nga gikan sa dagat paingon sa aquarium aron sa ingon ana. Kung naanaw niya ang isda nga buhion ni madam, sayon ra. Sayon ra ang pagpasod og tubig sa dagat. Kinuo ko. Ay, salamat. Nahawa na naging ako ang sala. Andam na para sa haya ni Ma'am Hilda. Ay, mau na tingali ron. Pero, kadali ba? Ay, kamo man din eh. May balik na Miroy. Karon pa rin noon mo nga wala si Ma'am Hilda. Unsay wa na si Mamilo? Unsa man din hitabo na Miroy? Unya, anong naghilak man ka? Kinsa may dili mag-uol oy nga patay naman si Ma'am. Unsa to, Biroy? Wah! Kag! Ay! Uy, Buhi man lagi si Ma'am Hilda. Nemiroy. Dili ba may nga manungot ah? Wa ko manungo. Ma'am, kinsa man dahil kong nakuyapan ganyan na sa sala. Akong gitabang pero wa naging matabang. Wa na kay pulso. Tibuok adlaw ko nga wa migawa sa prayer room, Biroy. Ha? Kung na, giduaan sa ni Doria. Hain sila na sil. Siya ang may uban sa tagapunirarya nga nagkuha sa preng lawas ni Ma'am Hilda. Dako kong buhi. Tibuok adlaw kong nag-ampo. Gipangayo ko sa Diyos ang iyang panalangin. Nga unta, iya kong hatagan og dugang kaligon sa pag-atubang sa tanang mga pagsuway. Nahimutang ka rin sa kakuyaw kinabuhi nila na sil. Diyaw na mo. Di lang ko nimo paubanon kuya. Diyaw ka lang. Pagamping. Ma'am, ikaw gini ma'am. Nagkupot ko og rosaryuhan, Meroy. Kung dili pa ako si Ma'am ni Mohilda, waunta niya ang rosaryuhan. Oo, no. Pasaylo ayaw ko ma'am. Nag-uol ka kong patay ka na. Ang namaligro ka ron, mao si Atila Nazil. Tuwa naman si Agua. Maluwas na to. Kining, ma'am. Sa ato pa nga, nakadawat ka na sa pagsuway ka ron nga, midangat ni mo. Dili ka na mutago ang paglikay sa mga tulisok sa uban. Dili na, Meroy. Ato bangon ko si Bisan Kinsa. Parehas mo si Kuya Agua, ma'am. Dili na magiging mo gamit si Kuya Agua sa iyang gahom. Human siya gibasol sa mga tao. Pero ako gid siyang nada sa am-am. Ilabi na nga, wag gid mitubag ang iyang lolo. Maong niya. Namalik mi. Ug andam na sad siya sa pagpanililipod ni atong atakihon sa mga dautan. Hinaot pa unta nga iyang maluwas si Liana Zel.
hinaot pa unta. Pagkapaibong. Unang higayon nga sila makita ko sa kung una. Usap kay buti pasabot ini. Ganun di ko pa makita ang nimutangan nila na sil karon. Ganun man ka. Kumusta na, Lianazel? Suma, sa imong nakita. Suplada ka lang gihapon? Nagsalig ka ni Akelis o ni Agwa? Nagtuo kang iya ka pang matultulan? Sa pagkakaroon nga wa pa mahuman sa hingpit ang dakong aquarium, dili ko una tugutan nga iya kang makita. Dili una niya makita ang imong nahimutangan, mientras wa ka pa sa sud sa dakong aquarium. Bisag unsaon niyag tan-aw sa iyang alimpatakan, dili o dili ka niya makita. Tungod ni anang mga batong color green nga migilak og maayo. Anha ra mo sangko ang iyang panhanaw. Mao nga kun ako pa'y ikaw, magbinuutan ka. Aron iya ka pang maabtan nga buhi. Og magkasulti pa kamo sa dili pa kamo mabugtui sa inyong masigka kinabuhi. Wa na'y magkatupong pa sa imong kadautan, Doria. Wa man utamisa nga nahimo nimo. O sa waysa, ang inyong pagpanghilabot sa kong negosyo, dili ba na ito ninyo sa? Ikaw ang nakasa sa katauhan sa Diyos tungod sa iligal mong negosyo. Mga inosenteng bata. Mga anghel nga imong himong puhunan aron ka lang maadunahan. Mao na'y labing dakong sa, Doria. Nakasa ka sa balaod sa tawag sa Diyos. Hilam! Ah! Ayaw na ninyo siya pagkanaw o ayaw hatagig tubig. Mag-antos ka, Lianazel. Yan naman day ka. Kumusta? Hain naman si Atila Nazil. Pakyas ko, Jeric. Unsa? Wala ko ba tultuling ang nimutangan karon? Ay, paita oy. Unsa naman kay kahimtang niya karon? Uy, ang imong cellphone, ako na dayang gi-charge. Pwede ka na mo kontak ni Atila Nazil. Pamasin lang nga, tuwa pa ron niya ang iyang cellphone. Salamat, Jeric. Ambi ko no. Diya sa kong bulsa. Oh, Uy. May mga missed calls. Si Sandra. nanganak na tingali si Ate Sandra. Unsa kay ang anak, no? Lalaki ba ka o babay? Atoon ko lang si Sandra. Unsaon ko naman lang ni si Sandra eh. Di naman yun mo buwag sa among anak. Naibaw kung pamaagi kini ni Doria. Usani sa iyang mga panimaos. Animal ka, Doria. Animal ka. Sangko sa langit ang akong pagmahay kung anong nagpaulipon paghunimo kaniadto. Nagmahay ka? Doria! Demonya ka! O ikaw, Divino? Anghel ka ba? Nagmahay ka na ako? Kung wa pa ko, may sapi ka karon. Diin ka magilingaw-lingaw, gibiyahe sa laing nasod. Dili ba nga gikan man sa kumanindot nga taktika sa pangnegosyo? Nabulahan ka, Divino, nga diri ka sa akong poder. Og pasalamati nga wa na kukuha ang imong sapi. Kay kung buhaton ko kana karon dayon, magpanghamoy mo sa inyong mga tudlo. Nganong giatagan pa man ko nimong anak nga usa ka tiyanak. Angay kang magpasalamat. Nga ingon lang ni Ana ang matang sa panimaos ko ninyo, Divino. Maayo pag imo na laming patyon, Doria. Kaysa imo ming pantoson.
Hungog! Unsaon ko pagkakita nga nag-antos ka? Uban na ng kabit nimo. Ha, Divino? Dili, Divino. Dili. Oh, Mas nindot nga inanay ang inyong matagamtaman nga pagkantos. Kay makontento ko sa kong gibuhat nga panimaos. Sinugtanan palang kini. may tao. Uy, kalit lang siyang nawa. Kinsa makani. Mayotag si Liana Sil na aron may ikasulti-sulti ko kay si Sandra di pag yun mo gawa sa kwarto sa mga anak. Ay, uy, Mayong gabi, sir. agwa, dagang salamat nga niya ka na. Dali, dayon. Andaman tagag pagkaon o mainom? Ayaw na. Busog ko. Mainom na lang, gusto kag bino? Sorry. Dili ko mainom og bino. Magsulti lang ta. Hain si Sandra. O, kumusta inyong baby? Ay, Sir? maunay na kong problema karon na mo agwa. Ha? Agwa. Ang among anak ni Sandra. Usa ka katiyanak. Unsa? Mao ka na. Kung tingali may ideya ka na kung si Kinsay nagmugna ni. Niya siya karon sa atong palibot. Oo sa? Tanawon ko siya sa kong nauna. Agwa? Dali siya Unsa? bibiya. Ha? Agwa, may... Saan may tabo ni mo, ha? May gisulti ka ba na ako, ha? Nagabiya na si Doria din ni sir. Ha? Ay, mao ba? Abi ni mo, di nito siya ganina. Gani, kalit siyang nawagtang sa diyang nabatian niya ang doorbell. Sir, ayaw pagkumpiyansa. Kaya ayaw panimaw sa inyo. Iyang ina-ina yun. Tinggali magalitan niya mo sa sunod. Agwa. Unsay angay na mong buhato na ng bataa karon. Ha? Unsay mayo na itong buhato na na? Kinahanglan siya mabunyagan. Aron di na magkapuyo siya lawas ang daotang espiritu. Kung mao na, tabangin ni nga amo siya mada sa simbahan, Agwa. Oh, tabangan ko kamo sir. Agwa? Unsay may inita mo? Wala kaso. Sakit ang imo? Doon na kinahanglan sa kong panabang sir. Dili ko dugay. Bumalik lang niya ko. Oh, oops. Oh. Uy, kalit na siyang nawa sama ganina ni Doria. Uso to yung gisulti. May nagkinahanglan ko no sa iyang panabang. Kinsa magawa? Ay, ang hula niya mo kayo! Oy, sa paniksit, dagan mo! Ay, mga Agos, paniksit! Dagan mo! Ayaw ka mong kabalik! Dagan! Oh, oops! Tarang Jimmy, ako nakita kaginis sa kong una. Ang bola sa basket. Boy, lagi kagubtan. Kat kinilihim mong kayo. Sudon ko ang gym. Sige! Makalingaw man day ka mo! Ilugin ninyo ang mga nagkayong mga bula! Ay, kung siya, kasa mo kanaon! Oh, imong gibiyaan si Divino. Gano'ng ito ka mo basketball tournament sa mga estudyante, Luria? Tungod kay nalingaw sab ko nga nagtanaw nilang nakabuang og likay sa mga bola ko kayo. Gamaya kong gihulib sa ilang basketball. Ipasinangan ko na ikaw! Sa kini na maghimog kanaon! Huwag kang gilmohunong! Ayaw mabuta, magpupos ang pailog ko ni mo, Luria! Pwes pupusang pailog mo agwa! Buhata! Panahon na tingali! Nasa pagod ko ako na ba magkagagahon? Ning higayo na! Isugal ko na kung kinabuhi! Mapatay ko na ikaw! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!